Pre, wala ka bantay, pre. Sino ka kumotor, pre, no? Astang sinawa na bitaw pre. Ang problema lang kay di na imuha. At mo sila makaramhuram ko, ane. Naghanap burit yun. Ay, sugan na rin eh. Uy! Daan na po ning ko ano? Ay! What? Bahalina ni Sana, boss. bahalina? Bahalina with ice. Nagbula-bula po. Dito magkikita niyo na mag-ice man ka bahalina. Mag-igit. Mga tuto. Mga pamahiin sa mga katiguangan eh. Na, nagtuog ron di makaigit anong trabaho ni mo. Tanawa ba? Unsa ka Tagal pag-ayos. Ininuon ba layo yung kinasakit ni? Pero, Dool sa igit. ikaw na natingon. Dool sa igit. Ingon sa mga lolo nga wala kaagig mga inani. Unay, di ba mag-igit? Unay daw. Di sila mag-igit sa unang grabe po lang panahon sa unoy. Dagko kita panahon. Ba! Baboy! Sa to, baboy bitaw karon. Sumpay na mo ko si mong kono pag ingon mo. Ba! Nangarap mo boy. Siyempre kay laki magkali. Boy, yun. Moto siyang matawag nga baboy. Taro nga. O satsa. Kasi siguro nga. Prado kay ka. Ihar ako diri ba? Uhaw na kayo. Ya, sa may lasa. Nabisa gining tubig ko ano eh. Dili mapatilon. Na. Ay, ito nga ba? Oy mo na ni. Hindi magitagay ko. Hindi mo ka na na bahalina ni Kuan ba? Wala. Boss Carding no? Ayaw kay nagana kay masig igit ano trabaho. Igit nagyabot to mga ganay. No, duyup po. Ay, Nawa oy. Ang kape. Taro nga inom pre, kabudlot ka mga sinod ni mo. Taro nga inom ba? Ulat ba? Ibugnaw kayo. Patay. Ula, may bugas day. Ya. Ula, may bugas ya. Na ato sa Ate Brenda ko. Pag pangutang dito, inakuha. At pili mo pulutan. Kita daw, pelutan daw. Para sa mga chichirya lang daw. Anda mag-ilim nun diri. Yaw pa kay bugas wanga ka. Nakalimot to pre. Na manguta na punta rito taas sa kita sister ko lang Brenda ba. Sama ni bataan nga magbuot. Man, ako may mubayad. Ingna nga ako. Patay ka ingon ako. Pagdali lang ha. Kasi maglagay-langay na mo dito. Kaya po. Saan ka to yung tagay oy? Hindi, kay butagay ni buwang mo. Matay pre-preting dugaya pag isugo ni mo. Oy, asa na tong pulutan ng labi nakisima-sima ba kay murga aksaka na ang kabuhi ba? Pastilan, relax sa dia pre. Abot lagi ron taon-taon. O shot sa imo sa niyo. Sus, ay ko kilara pre, dili ko ah. Tuwa pa na, tulura ta na. Pasa na minuni mo. Tulura ta Adlo na ka. inom. Lipat pa jud ka Ano ka sa mag-igit? Inom dia. inom ta kay Rudit. Mutunong ka to sugoon pre. Nga balingag biya kay to. Shit na pre, sige, magyaw-yaw daw. O ba ni kaulid ba ni? Oy, wala to pagkaya na. Kaya pud ako am na ni. Ayan na, oy. Laina pud ako pud ni ayos. Ay di matuslok to simo dali. Kaya madura po ni mo pre. Shot na nandiya pre. O lagi. Imnon lagi na ko ni. Awa lagi om sangit om murag lulipap. Ya, wala may bugas sila Ate Brenda. Pulutan akong dala. Oh, pre, wa daw bugas pre. Away bugas. Oh, pero nada siya dala pulutan. O sige ka lang, baby na be. Sabay na ka pulutan day. Uy. Sa paliwa pa man luto damsoy. Kagagya ka din mo sa buon si boy. Chichirya lang ta to. Tuwa na Ate Brenda nga. Kaya namin pulutan siya na. Kita nga ang isda. Be, kuhan dito be. Masag ba? Di pag ini magkilaw. Kaya pag gana. Ilaw na yun. Bangus. Ay dubok. Gabok, inaalay pa nila sa alis sa tere. Tuwasa ni Jay, no sa Oy, Jeb! Oy! Awar, kaning bata, kalamay, kaning mo ko na tahon, ay!